ng ngalan, kung tawgon ng ngalan, listo kong dayon. Kung tinugon ng trumpeta, ang panahon tikop na, ug sa buntag mahayag gayud siya. Tigumon ng mga linuwas sa laing baybayon, kung tawgon ng ngalan, listo kong dayon. Kung pagatawgon ng ngalan, kung pagatawgon ng ngalan, kung pagatawgon ng ngalan, kung tawgon ng ngalan, listo kong dayon. Ang mga patay kang Kristo pagbanhaon paguna, ug ang himaya ipakita niya. Tigumon ng mga linuwas ug pagabayawon, kung tawgon ng ngalan, listo kong dayon. Kung pagatawgon ng ngalan, kung pagatawgon ng ngalan, kung pagatawgon ng ngalan, kung tawgon ng ngalan, listo kong dayon. Magbuhat kita sa agalon sa adlaw nga tanan, isulti ang gugma sa katauhan. Kung ang atong mga kinabuhi magapadayon, kung tawgon ng ngalan, listo kong dayon. Kung pagatawgon ng ngalan, kung pagatawgon ng ngalan, kung pagatawgon ng ngalan, kung tawgon ng ngalan, listo kong dayon. Kung pagatawgon ng ngalan, kung tawgon ng ngalan, listo kong dayon. Mayong adlaw mga higala. Welcome once again to our Week of Grace Bible Series niining semana. Akong gikalipay ang pag-abi-abi sa tagsa-tagsa kaninyo nga nagapakigbahin, naga-apil sa atong tibuok nga semana sa pagsubay ni atong pagpangusisa sa mga butang nga bisan man ato nahibaluan nabatian kaniadto ang pipila ka mga bahin sa pagtalakay nga ato maagihan dinhi apan sa labi nagadugang ang atong pamalandong o paghatag o pagtagad nining mga butana labi usab nga nagatinaw ang mga katuyuan sa Dios nganong iya gihatag-hatagan og kahigayunan nga makapakighiusa pinaagi niining broadcast ato Hope Channel sa Central Philippines. So sa makausa pa ginaabi-abi ko ang kada-usa-usa alang niining pinaka sentro sa ato nga pagtuon ang katuyuan o ang gahom sa grasya sa Dios diha kaninyo, diha kanimo, diha kanako o diha kanatong tanan. So mga kahigalaan atong gibatyag ang usa ka pinasahi nga kalipay nga makahimo kita sa pagpadayon alang ining ikaupat na nga bahin sa atong nga serye. Sa tibuok nga semana, niining semanaha sa atong pagdiskubre ang grasya sa Dios atong nahibawaan nga dili lamang kini mahitungod sa pagpasaylo sa atong mga sala, kundili pagpabalik usab kanato ngadto sa iyahang dagway. So karong adlaw ato na usab pag abuton ang usa ka pinakadakong saad sa tibuok nga kasulatan, usa ka saad nga nagsustenir sa katawhan sa Dios nga nagantos, gilutos, nag-agig mga pagkadismaya ug bisan pa magaatubang sa kamatayon mga kahigalaan. Ang atong topiko nining adlaw, the king who
promised to return. So, mao kini ang matahom nga suheto, tema nga ato pagasundon. Ang kalibutan, mga kaigalaan, kung inyong na kita tanan makahimo sa pag-uyon sa atong obserbasyon. Mga kasidatian natong tanan, nga kining yuta ang atong gipuy-an puno sa mga saad nga nangapakyas. Ang mga politiko nagasaad. Ang atong mga higala nagasaad usab. Bisan ang atong mga membro sa mga pamilya. Adunay mga saad, daghang mga saad nga nagakapakyas, wala matuman, mga kaigalaan, sa ilahang mga gipamulong nganha kanato. Apan adunay usa ka saad nga wa gyud pakapakyas, mga kaigalaan. Kanang saara mao ang nagagikan sa Dios. So ang tanan nga mga saad nga mga kaigalaan atong maangkon gikan sa Dios, aduna gyoy katumanan. So usa sa mga pinakamatamis nini nga mga saad mao ang iyahang gibilin sa wala pa siya mibulag gikan sa iyahang pagpakiguban sa iyahang bayhon, sa iyahang iyang kahimtang tawhanon, sa gikuha niya ang pagkatawhanon, nagauban siya kuyog sa katawhan, sa iyang pagbiya, iyang gibilin kining sobra katamis, malahalon kayo nga saad, I will come again, sa Juan 14:3. So, dili lang kini mga kaigalaan usa ka saad alang sa palabuton, pero kini maong saad nga nagatrabaho na karon, nagausab sa ato mga kinabuhi karong adlaw. Atong itugyan sa Ginoo nga samtang atong sundon og unsay mga katuyuan nga nung atong hatag pagtagad kining maong saad ug nganong gibilin niya kining maong saad alang nato, ato gayud mahugakom pag-ayo, no, makuptan og uban ang hingpit nga pagsabot sa tabang sa Ginoo. Magaampo kita. Our Father in heaven, we ask you this moment, with praises, thanksgiving in our hearts, that you please, Lord, strengthen our hope through your word. Help us not only to believe that Jesus is coming again, but to prepare joyfully for His return. In Jesus' name we pray. Amen. Alright, mga kahigalaan, una nga punto sa atong pagtalakay, pag-usisa, mahitungod nining malahalom na tamis kayo nga saad. Nagaingon din mga kahigalaan, ang grasya naghatag ka nato paglaom. Isip angot sa atong gisupay nga kinatibukan, dugukan nga pagpanglantaw, mahitungod sa mga maayong balita nga ang Dios sa iyang dako nga grasya, dako nga gugma, nagahimo nining bulaton o iya kining tapuson, hangtod gayon siya nga pag-abot. Buhat sa grasya, kining maong grasya naghatag kanatong paglaom, luyo niini nga kalibutan. Mga kigalaan, sugod sa pagsulod sa sala sa kalibutan. Ang tawahanon nga rasa naghandom, mga kigalaan, sa gitawag nga kagawasan o kung kaluwasan, deliverance. Ang mga propeta nagtanaw sa unahan, ngadto o paingon na ining maong manug-abot nga deliverance. Ang pagpadayag sa atong manluluwas usa ka Mesiyas, mga kaigalaan, manluluwas sa kalibutan. Matapos sa una nga pag-anhi ni Ginoong Hesus, mga kaigalaan, hulat usab mga higala kining ikaduha niya nga pag-abot nga naa ang uban ang kakunyag, ang kahinam-hinam sa maong paghulat. Kay kining maong saad, wala lamang sugid-sugid, dunol-dunol,
kundi nabatian mismo sa mga tinunan gikan sa ilang agalon kini. So, atong balikan kining teksto nga ato ng gimitlang ni aging gabi nga makita sa Juan 14:1 hangtod sa 3. Ang nagpahayag din let not your hearts be troubled. I go to prepare a place for you. Nari mga bahin atong luksuhan mga kahigalaan din. Pero ang mga punto nga potante kayo angot din nga pagtuon. I go to prepare a place for you. If I go, I will come again and receive you unto myself. Sumatik din ninyo, mga igsoon o higala nako nining takna. Nga sa Ginoong Hesus, wala lamang nagsaad og usa ka mas maayo nga kalibutan. Mas maayo nga puluyan. Ang iyang gisaan, usa gayud ka personal nga buhat nga iyang himuon nga mubalik siya. I will come again. So usa ka personal kana nga commitment nga siya mismo sa iyang kaugalingon moong mubalik moanhi pag-usab. Mao kini ang paglaom mga kahigalaan sa mga Kristohanon. O kini nga paglaom dili lamang paglaom sa usa ka matahom nga dapit nga maong langit. Ang atong paglaom labi ka matamis mao ang pag-uban gayud mismo sa atong manunubos. Because Jesus himself will come. It's a personal return of the Savior. Ang moanhi pausab pagkatawag nga hari. Hari sa mga hari o Ginoo sa mga Ginoo. Wala na may makapugong nga mga pagamahanan na ininguta. Wala na may mga presidente, mga prime minister o mga hari. Nga nagadumala sa kalibutan na makahimo sa pagsagang. Nining moabot nga adlaw nga tuwa sa langit. Mga kigalaan, moanhi pag-usab alang sa iyang mga katawhan. Ang hari magaanhi pag-usab. Mao nang atong title sa atong pagtuon karon, The King Who Promised to Return. Sa katapusan ini, atong mahibawan nga ang tanang mga tuhod, bisan pa kadtong naninguha sa pagsupak, sa pagpamalabag, sa pagbatok, sa paglaglag, tanang mga paagi nga pag-alkontra sa maayo nga katuyuan sa Dios tungod sa paglimbong sa labing dakong kaaway nga gitambog gikan sa langit. Niuyon sila ngadto kaniya. Kini sila mo luhod og magadeklarar nga matuod si Ginoong Hesus matarong mga higalaan. Og mo ila nga siya mao ang hari mo pilo, sumuluhod nga siya ang matarong manugdumala mga kahigalaan sa kinabuhi. Atong nahinumduman kining pagkakinahanglan sa mga katawhan sa ilahang bulohaton sa pagpangandam. Pagkakinahanglan natong tanan sa pagpangandam o sa pagsanong, sa pagsugot kung unsa man nga mga pahimangno ang gihatag alang kanato. So wala pang lunop. Atong nahibawan sa kasaysayan nga ang kalibutan nasubrahan og nilala na ang iyang pagkadautan. Apan ang Dios dunay gipili nga tao tungod kay may lain siya, may matarong siya nga dalanon, dalan mga kaigalaan. Ang Biblia nag-ingon kanato nga si Enoch mao kining tawhanang sugid kanatong naglakaw uban sa Ginoo. Enoch walk with God. Ang iyang adlaw-adlaw nga kinabuhi nagpakita sa iyang paglaom sa mga saad sa Dios. Unsa may saad sa Dios ato? Mga kaigsunan. Mga kaigsunan, ang saad sa Ginoo nga sa pagkamatinumanon sa tawo, walay kudlit
sa kasakit o mga pagtublag, paghasol sa kamatayon nga moabot. Unang iyang gihatag kana ngadto sa atong unang mga ginikanan. Kaya sa ilahang pagpuyo sa paraisong dapit sa Eden. No? Usa ka himaya, usa ka kinabuhi nga puno lamang sa kalipay. Ilalom sa ilahang pagkamasugtanon sa Ginoo. Nag-abot na lamang ang mga kasakit tungod sa pagbulag sa tawo. Nga nagpalayo ng tawo, mga kaigsuonan. Isip sangputanan sa baliwala sa pulong sa Dios. Sa usa ka pulong, sa diretso nga sugilanon, ilahang supak o paglapas suguan sa Dios na nabulag sila, wala na sila magalakaw uban sa Ginoo, mga kaigsuonan, kay nagpalayo sila. Pero si Enoch, mga kaigalaan, gipahayag sa balaan kasulatan, niglakaw siya uban sa Ginoo. Ang balaang tugon, ang balaang kasulatan, o unsa na, the New Testament, nagsulti kanato nga si Enoch, wala lang gahuna-huna sa iyang presente nga kahimtang, nga kung kanos alang siya magkinabuhi, diha lang siya taman, diha lang siya kutob, nga maglakaw uban sa Ginoo. Dunay pinasahi nga paglaom nga naa siyang kasing-kasing sa bagay nga ihang gibilin ang usa ka panagna mahitungod sa pag-anhi sa Ginoo. O inyong mabasa diha, mga kaigsuonan, ang Judas 14, Judas, sa manang kakpito ng Judas. 1:14 ug 15. Natong makit-an diha nga si Enoch nagapanag ka na mahitungod sa pag-anhi sa Ginoo uban sa linibo sa ihang mga balaan. So wala may nagapabilin dito sa langit nga mga nagasupak o nagalapas, nagbais, naglalis. Kundi sila mga nagamatinumanon, silang mga balaan. Kamo man na ang description sa mga balaan, mga matinumanon sa mga pulong o kasuguan sa Diyos. Uban sa mga balaan. Sa katapusan, mga kaigalaan, atong nahibawan nga gidala sa Diyos si Enoch ngadto sa langit nga makasinati, moagi og kamatayon. Kataho, mga kaigsuonan, kahibalo si Enoch na si Ginoong Hesus moanhi ang maluluwas, ang Mesiyas, ang deliverer, ang binhi sa babae. Munang unang promesang gisaad, promesya sa grasya, moanhi, mga kaigsuonan. Tapuson, mutapos ining buhat, mga kaigsuonan, nga mapasag-uli sa hingpit ang atong mga kinabuhi. Kini magdala kanato dinhi, mga kaigsuonan, sa ikaduhang punto nga kaning maong saad nga gikan sa Dios. Dili mga higala mapakyas. Wala kini magakapakyas. Dili magakapakyas. God's promise never fails. Daghang mga tao nagapangutana. O ang atong mga pangutana, mga kaigalaan, nakasentro sa ginahuna-huna sa uban nga murag apil ang tiaw-tiaw, mga kaigalaan, nga murag kanang ilhang nabatian nga si Hesus mobalik, ilang nahibawan nga dunay mga katawhan nga naghulat alang sa pagbalik sa Ginoo. Usa ka tiaw-tiaw, no, lango-lango, o sa Cebu, sa Ilonggo pa lahog-lahog. So ilang gi-ridicule, no? Ilahang gikuan na sila, gisaway, no? Naa ang ilahang tawag nato aning pagyaguta, mga kaigsuonan. Tungod kay ingon nila, dugay na among mga ginikanan nga matay. Wala gihapon ang giingon nga moabot, mobalik si Jesus.
So ang pangutana nakasentro ni ining pagkadilatar sa iyang pag-anhi. Pero ako, mga kaigalaan, duhol kaninyo kini nga pagbatyag nga atong nakuha mga kaigsunan ang sadsaran sa pulong sa Dios. Mga balatyagon nga ni guwa sa atong mga kasing-kasing uban ang pagpasabot sa mga atong hunahuna tungod sa pulong sa Dios nga atong nabatian, atong nabasahan. Nga ang mga dugang nga mga adlaw nga niabot o gihatag, gigrant pa, gitugot pa sa Dios ngadto sa tao, usa ka dugang pagyud nga oportunidad sa tagsa-tagsa aron makadawat unta sa kaluwasan. Ug kana grasya sa Dios. Dili hamak, dili tiaw-tiaw mga kaigsuonan ang pagpailob. Pwerte nga pagpailob, mga kaigsuonan. Ngano nga wala pan mabalik si Ginoong Hesus? Morning pangutana dinhi mga kaigsuonan. Ay kaduha nga Pedro 3:19. Dini gisaysay nga ang Ginoo dili maglangan. He is not slack. Mahitungod sa iyang saad. Unsa kuno? Apan nagmaunsa siya. Naa siya'y long suffering. Taas ang iyaha nga pagpailob. Nganhi kanato. Not willing that any should perish. Dili niya buot nga adunay malaglag. Kundili nga ang tanan, ang tagsa-tagsa makadangat sa repentance, sa paghinulsol. So mga kaigalaan, ang pagkalangan, dili ka nakapakyasan. Nagsaad ang Diyos, muanhi siya. Wala pa siya, mga kaigsoon na nakaabot. Wala nagpasabot nga napakyas, o pakyason sa Diyos ang iyang saad. Kundili, dugang ka na nga, kaluoy, dugang oportunidad, sa dakong grasya, nga unta ang tagsa-tagsang tanan, ingon niya dito ang tanan, makadangat sa paghinulsol. Doon na pa manggod mga katauhan nga wa pagyod nasayod. Naa pa mga katauhan nga wala pa naabot na abtan mga kaigsuunan sa mga pagpasabot sa pulong sa Dios. Wala kahigayunan nga makabati o makabasa sa pulong sa Dios. Wa na'y labot ni adtong gitalikda na sa Espiritu sa Dios. Kana may mga kinabuhi nga dili na sa hangtod-hangtod magpakigbisog ang Espiritu sa Dios. Inumduman ni sa Saul, gibiyaan na sa Holy Spirit. So, nagpakamatay King Saul. Muna siya, si King Saul, si Haring Saulo. No? Nagpakamatay na lang siya, nag-suicide siya mga kaigalaan. Now karon adto kita sa kasinatian sa usa-usab ka patriarka nga si Noe. Kay nagmando ang Dios kay Noe nga magtukod sa arka. Kada tuig sige ang pagwali ni Noe kay sa may tuyo nga maghimo og arka. Na ay katuyuan ang instrumento sa kaluwasan, walay laing tumong kundi ang katawhan. Ang katawhan nga makaangkon og kaluwasan dunay kinabuhi. So sa kadaghang katuigan nga gipahibalo ni Noe ang pagpaandam, ang pagpahimangno, warning, ang mensahe, tuig-tuig pod mga kaigsuunan nagyaguta ang katawhan kaniya. Gibiyay-biyay siya sa mga katawhan. Pero padayon gihapon si Noe sa iyang pagtuo sa saad sa Ginoo. Nganong nagpadayon ang iyang pagtuo, kay padayon man pud ang iyang paghimo sa arka. Padayon usab ang iyang mensahe. Eventually, kaya ang saad sa Dios di man mapakyas. Niabot gyud ang ulan.
sa panahon, tukmang panahon mga kaigsunan nga nakita sa Dios nga wa nay usa nga makapamalibad. Wa nay mo ingon nga nusinti man ko Lord. Wa gyud koy kasayod ana, wala ko nasayra ni anang pang maong umalabot nga hitabo. So mga kigalaan, kadtong mga nagasalig sa pulong sa Dios, tawhay ang ilhang pagsulod sa arka. Pero makasusubo alang ni adtong nagsalikway sa pahimangno, sa warning. Tanan sila mga kaigalaan ng alaglag. Unya ato na bang mahinumduman nga si Ginoong Hesus iya gi sambingay, iyang gi halintulad, unsa ni gi paisama. Ang atong henerasyon karon sa henerasyon sa adlaw ni Noe. Ang henerasyon sa duol na nga pagbalik ni Ginoong Hesus sama usab sa kaadlawan ni Noe. So mga kaigsunan, we are in that danger. Pero atong kuhaon ang leksyon mga kaiglaan nga ang Dios mga kaigalaan nagasaad siya. And ang ihang saad aduna kini dakong kapuslanan alang ni adtong magatuo. Bisan man nga ang katumanan sa saad murag di pa nato na wapay klarong nakita nato mga kaigsoon apan mamay natud-on gyud ang Dios sa iyang mga saad. Okay? Kaduha dinhi I think this is we'll now go to the third rather. Si katulo nga part diri mga kaigalaan. Ang pagbalik sa Ginoo usa kini ka mahimayaon og gitawag nga visible, makit-an nga realidad, mabatian. Kay dunay gitawag nga mga tingog, kusog nga mga tingog. Unya visible siya kay makit-an sa tanan. Unya mahimayaon kaayo mga kagalahan. Daghang mga nag-angkon nga nakaanhi na daw, aray na daw si Jesus Christ, nakaabot na. Pero ang majority wa na kahibalo. Wa na kahibalo. Posible na aray nag-ingon tuana sa Korea. Kaniadto nahimo pong bantog ang mga istorya nga nakaabot na si Jesus sa Davao, naa si Jesus sa Davao. Bali mga kaigalaan sa gitudlo sa Biblia. Kining atong manangan na dungog-dungog. Nga naana si Jesus tuwa siya sa kuiba. Ubi sa basi ba tuwa siya sa SM Mall or sa Gaisano Mall, naghimo siya mga katingalahan didto adto ta didto. Ang tubig makaayo unsa ba din nga kun kay naa ang Ginoo ditong ng Mesiyas didto ang ganadeklarar sa belang kasulatan ng pagpahayag ni Ginoong Hesus will be a glorious event, a visible and audible event. Ang giingon mga kaigalaan sa Mateo 24:27, maingon nga kung mulantaw kita og kilat nga musilak no gikan sa silangan ug makita gyud hangtod sa kasadpan. Ingon ni Jesus, ingon ni ana usab ang pag-abot sa anak sa tao. Referring to Jesus, mga kaigalaan sa iyang pag-anhi. Now, kung wa gyulain nga mo dili siya mahimong ma-impersonate sa uban. Kay ang maong Hesus nga misaka maog yung Mesiyasa manluluwasa ang mubalik pag-usab sa sama nga paagi. Agingon din sa buhat 1:9 hangtod sa 11. So in like manner, nga nakita nila sa pagsaka ni Ginoong Hesus sa langit, nga ang tanang mga mata ingon dinhi sa Pinadayag 1:7. Aniya karon siya magaabot uban ang mga panganod og ang tagsa-tagsa ka mata, every eye will see him.
So ikaduha nga pagbalik mga kaigalaan abyan sa Ginoo sa siya ka di gyud malilong kay makitaan sa tanang mata. Ha? Kung tuwa ka sa Japan, sa Australia ka, sa South Africa ka, sa Europe, sa Amerika, diin man ka nga kontinente sa kalibutan, way makabalabag sa imong mata. No one needs to tell you that He is here already. Jesus has come. Kay makita sa tanan. Ha? Mga kaigalaan ang adlaw, ingon ni Ana, mga kaigalaan. Labaw pa sa adlaw, kay naraman ang adlaw diha. Visible, literal, siya mismo. And glorious kay giingon na ni Jude, ni Saint Jude nga uban niya ang mga balaan. So mga angheles, mag-alagad, mag-alirong sa pag-abot niya, pag-abhin niya. Una, it's going to be a worldwide, a global event. So walay usa nga makamiss. No one will miss that glorious event, mga kaigalaan. Nakanhi kita din sa sugilanon, balik kita sa bahin sa mga katawhan, nganong si Jesus mo anhi, walay siyang laing tuyo ang iyahang mga katawhan. Ang iyang mga katawhan nga nagahulat. Now, nahinumdumi ninyo ang sugilanon sa pulo ka mga babaeng birhen, ulay. Gisugid di Ginoong Hesus nga kining mga birhina, kining mga babaeng ulay naghulat sa ilang pamanhonon. Tanan sila naghulat. So matawag nato sila mga Adventist. Mga naghulat man. Pero ang katunga nila, mga kaigalaan, nangatulog. Samtang naghulat sila, natulugan sa paghulat kay natakdan man sa mga sugilanon istorya nga naglangan. Naglangan ang pamanhunon, no? ang manog-abot, ang gipaabot, mga kaigsunan na nadilatar man, di nagbasig, di na po tumuabot. So mga tulog, mga kaigalaan, katulamang mga maalam, kinsa silang mga 5 nga pulaw, nagbantay, mga kaigalaan. E nakahibalo sila, nga doon na pa sila'y bastante nga oil. Kaya nagpulaw man sila, nagbantay man sila. Pero katong mga nagtulog na, sukwahi ang ilahang nasugata nga eksperyensya. Kaya ang mga nagpangandam ng 5, andam sila pag-abot sa pamanunon. Nagsulod sila dito. Ang 5 nasiradan. Kay lagi, ulahi naman. Wa naman diya sila lana. Ang lana nga representar sa Espiritu Santo, wa naman sila ha. Wa na kinimo ang mga preparasyon, gihimong preparasyon na himong sayang, mga kaigsaonan, kay ulabos dili kaigo. Ang leksyon nato dinhi, mga kaigalaan, mao kini, dili problema atong mahibawa nato muanhi ba si Jesus pag-usab. Kung siya maabot kanu sa dili na maong problema. Ang issue dinhi, mga kaigalaan, kung andam ba, andam ka ba, andam ba ko, andam ba kitang tanan sa atong espirituhanon nga kinabuhi kung muabot na siya. Mao ning problema. Mao ning issue dinhi, mga kaigalaan, because there's no question about the coming of Jesus. He will surely and indeed will come as He promised. Kay maminatud-on siya. Ang grasya, mga kaigalaan, nag-andam sa mga magtotoo alang sa umalabot nga hari. Dili jud na ato nga paninguhara. Dili na ang panikasog sa tao ng paninguha, yes. Dili paninguha tawhanon ang pagpangandam alang sa pag-abot sa Ginoo. Trabaho ka na sa grasya sa Dios, mga kaigsoon, nga atong gidawat dinhi sa atong mga kinabuhi. So, moabot kini sa ikaupat nga punto, mga hisunan, sa atong pagtuon. Mahitungod sa tuyo ug ang gahom sa grasya samtang naghulat kita. Kay ato mang gideklarar nga trabahoon sa grasya sa Dios kini. Dinhi sa atong mga kaugalingon.
Trabahoon niya sa atong una-una ug modulot usab ngadto sa atong mga kasing-kasing. Nga mo epekto kini sa atong mga behavior, sa atong mga habit, sa atong mga conduct, mo epekto kini ngadto sa atong karakter. Kay finally, karakter man ang passport palangit. Ang kalabuton sa mga Kristohanon dili ang langit. Kay ang langit usa na lamang kana ka regalo sa Ginoo, mga kaigsunan, alang ni adtong mga nakakabot na. Unsa may mga kalabuton? Ang pagkahisama jud sa tao nato ngadto kang Ginoong Hesus. Nga maong atong panigingnan. Mga kaigsunan, pagkahisama, Christ-likeness, usa ka bantog ka manunod at nagpahayag nga Christ-likeness is the goal to be reached. Mahisama kang Ginoo. Sa trabaho kini makailan sa grasya. Unsang morning purpose? Nga ang paglaom sa ikaduhang pag-anhi sa Ginoo, wala dinhi mga kaigsunan na ni angot o ni tapik, ni pilit ang kanang elemento sa paghadlok. Kundili ang iyahang pudos ipagawa nini mao ang usa ka pagkinabuhing matutom. No? Faithful living. So, ang grasya sa Dios atong makita gipahayag diri sa sulat ni Apostol Pablo kang Tito. Sa Tito, Kapitulo 2, versikulo 11 hangtod sa 13. Ingon pa niya, the grace of God that appeareth to all people teaches us to live soberly, righteously, and godly in this present age, looking for the blessed hope. Pag mabasahon pa dayon, of the soon return of our Lord and Savior Jesus Christ. The grace, unsa kuno ning grasya, naabaya mga kaigalaan ato mabatyan mingon nga, kanang grasya, kanang sa ato na ng panahon baya ng grasya, dispensasyon sa grasya. Kay sa una, dili man to grasya. Dili kuno grasya kay kasuguan na balaod ra sa una. Karon, pag-abot na ni Jesus, grasya na. Kay ila ra man nakita sa Ginoong Hesus diha sa iyang pagkabata sa krus. Nalimta nila ang kasaysayan sa sanktuaryo nga didto na si Ginoong Hesus mga kaigsunan. Sa panahon sa pagpangita sa Dios sa nibilag ni palayo nga taong makasala sa dan og siba. Right there and then, mga kaigsunan, sa panahon nga ilang giihaw ang usa ka karnero nga way sa laron, ang bisti isuksok, isulob sa ilang pagkahubo, pagkamakauulaw. Mga kailan nalimta nila kini, wa nila, o di bagisayluhan sa ilang mga pagtanaw. Ang dakong kamaturan nga si Ginoong Hesus is the Lamb of God. Siya ang kordero sa Dios nga gipatay sa pagsugod pa sa pagtukod sa kalibutan. Slain before the foundation of the world. Kanang grasya dili na sa panahon lang nga nagpakatao si Ginoong Hesus. Giingon din mga kailan sa Tito 2:13, ang grasya mipahayag appear to all men, to all people, to all men. Unsa may gihimo sa grasya? Nagtudlo kanato, sa pagkinabuhi nga maligdong, matarong, og Diyos nun ining panahon na karon nga nagapaabot sa bulahan nga paglaom. Bulahan nga paglaom. Now, matik din ninyo mga kaigalaan ang connection din Unsa giingon niya, ang grasya nagatudlo. Okay? Kay natural, ang pulong sa Dios nga ang unod na mga grasya niya, iyang kaluoy gugma, gatudlo ni alang ni adtong wa pa nahibalo. Pero kung inyong basahan kaduhang Timoteo 3:16, ang kapuslanan niini ang pagtudlo, pagbadlong. Ang grasya usab magabadlong. Magasaway usab. Magatulid, sa term sa sibanong tulid, magatadlong, og matuto sa pagkamatarong. Aron nga ang tao sa Dios mamahingpit. Versikulo 17, kaduhang Timoteo 3. Aron ang tao sa Dios mahingpit, masangkapan sa paghimo sa tanan nga mga maayong buhat. Sumao kini ang grasya mga kahigalaan preserbar
sa atong pagtuo, sa atong pagsalig, sa atong pagtugyan, sa atong pagsunod, sa atong paghimo sa kabubuton sa Dios. The grace of God keeps our eyes fixed on Jesus. We do not prepare ourselves by our own strength. Wa jud ni mahimo ang atong kaugalingong kusog. Ang grasya sa Dios nga atong gidawat, nga gibatyag nato, kay kini nga grasya ang gigikanan mao ang hilabihang gugma ag sakripisyo pag-antos mga igsunan sa atong manluluwas. Mao ning grasyahang nagapasaylo nato, nagaandam nato alang sa ihang duol na kapag-ani. Looking unto Jesus. Ingon niya diha, looking for the blessed hope. Nagapaabot sa ikaduhang sa bulahan nga paglaom sa ikaduhang pag-anhi sa atong Ginoong Hesukristo. Tito 2:13. So dinhi mga kaigalaan, atong tanawon ang pagkahinam-hinam mga kaigalaan ug unsa ang mahitabo kung mobalik na ang Ginoo. Kung mobalik na si Ginoong Hesus nga hari sa mga hari, Ginoo sa mga Ginoo, gihulagway dinhi sa balaan kasulatan ang maong hitabo nga sobra kaayo kamahimayaon. Nga ang mga makasasala, mga laglag sa adlaw sa pagpahayag sa atong Ginoong Hesukristo, dili makaagwanta sa pagtan-aw sa himaya. Ang mga nago sa pinadayag mga kaigsuonan, mga nago magkuan sila dito sa mga kuiba ug mapatumpag sa mga kabukiran. Ingon na ana, tungod sa sobra nga glory kahimaya og patingugon ang mga trumpita. So very unsa ni unsa ning Cebuano sa magahod, no? Saba, no? Dunay pagkasaba niining maong panahon na kay mga trumpeta nga dala sa mga anghel patingugon. Ingon din sa kaduhang unang Tesalonica 4:17, kay ang Ginoo gayod manaog gikan sa langit, ubanan sa dakong tinggit, uban sa tingog sa punuan nga manulunod sa Dios. Naapat the Lord Himself will descend from heaven with a shout and with the voice of the archangel and with the trumpet of God. Ug unya ang mga patay nga matay nga nagtuo kang Kristo mabanhaw og una. Wow. Unya kitang mga buhi nga hiabtan niya itong pagpanahon na, alsahon, pag-uban ni adtong mga gipangbanhaw. Wa man di mang mag-una, magdungan man. Mga gibanhaw ang mga buhing hiabtang balaan, mga matarong magdugan na magsugata, mga kaigsuonan. So kining atong gibutang sa screen nga ang mga matarong, mga kaigalaan, unsa sila? Nga mga nangamatay matarong mabanhaw, ang mga buhing nga mga nagtuong matarong ilisan na mo na ning katumanan sa tanan. Na? Kay ang mamalat yon ilisan ang di mamalat yon. Na? Eternal life ang mamalat yon ilisan na di mamalat yon. Ang lawas madunot, isla nagdili madulot mga kaigsunan. Og ang kamatayon lamunon na sa pagdaog, mga kaigalaan. Wa nay mga kasakit, wa nay kamatayon, wa nay balatian, wa nay paghilak mga kaigalaan. Ang mga linuwas ng mga panimalay, sa katapusan magpauli sa puloy-an nga giandam sa Diyos, kulyog mismo ang maluluwas. What an incredible day that will be, mga hinigugma. So, unsa mga paglaom karon mga kaigalaan, ang anaa diha karon sa imong kinabuhi. Dunay mga katawang na ibaluan kita nga nakabsan og mga paglaom. Dunay mga katawhan nga wa sila gyud masiguro. Wa pod sila kasiguro nga nung naa sila dinhining yuta og diin sila paingon. Pero mga katawhan sa Dios nahibalo sila diin sila gikan. Og nahibalo mga katawhan sa Dios kung asa pod sila paigon.
Kita nahibalo mga kaigalaan, pinagi sa pulong sa Dios katanan kita nagagikan sa kamot sa Dios. Atong natunan ng aging gabi giumol sa ihang kaugalingong dagway. Unya ang atong padulngan mga kaigsuonan maujud ang Dios. Balik sa orihinal nga kahimtang sa dagway nga gibuhat kita. Daghang mga katawhan nga nadiskuryo, mao ba kana mga higala na laluya sa paglaom mga kaigalaan tungod sa mga struggle sa kinabuhi. Atong hinumduman nga ang hari manog-abot. Ang hari dili mopakya sa iyang saad. Nakaanhin na siya mga kahigalaan sa unang panahon. Sumala sa gitagna. Og nasiguro ang tanang magtotoo diha sa pulong sa Dios nga ikaduhan niya nga pagani matuman kini sumala sa ihang gisaad sa iyang gitagna alang nato. Mubalik gyud si Jesus mga kahigalaan. So kung may mangutana, tinuod ba nga mubalik si Jesus pag-usab? Dili na maong pangutana sa yop na. Ang gustong pangutana mga kagalaan, andam ba ko kung moabot na ang Ginoo? Mao kani ang pangutana nga angay nato ipangutana karong takna mga kagalaan. Niya ang dakong balita nga maayo nga ang grasya sa Dios magapreparar nimo, magapreparar nako. Kung ato lang itugyan ang ato ang kinabuhi ngadto kaniya. Usa ka dakong balitang maayo. Pangutana akong iduhol nimo. Imo ba higala nga pilion ang pagkinabuhi adlaw-adlaw nga malipayon nga magpaabot maghulat sa pagbalik sa Ginoo? Imo ba pilion? Kaya nasayod ko nga kung imong pilion nga maghulat ka nga malipayon alang sa pagbalik sa Ginoo, andam usab imong gidawat ang grasya sa Dios nga moong mo trabaho. Mo trabaho sa imong hunahunag kasing-kasing ug mo katakod kini ngadto sa mga miyembro sa atong panimalay. Dili ra sa panimalay hangtod nga mo gawas pa kini ngadto sa atong katilingban. Nga mailhan nga kita mga katawhan nga dunay paglaom, bulahan nga paglaom. Gilantaw na to sa unahan, dili kita magpabilid din hinining masakiton nga kalibutan. Kung atong tanawon mga kaigsunan, bisan na atong kaugalingong nasod nga kipuy-an ron, purti nagyong batia. Og dili ra pud ning maong dapita, bisag diin pud ta mo adto. Mga kaigsunan, bati na kayo ang kahimtang, ug wa na tay laing padulngan. There is no other hope, mga kaigalaan, nga mudumala nining yutaa nga ang mutunhay maong pagkamatarong si Ginoong Hesus nga maong hari sa mga hari, Ginoo sa mga Ginoo. Karong takna si Ginoong Hesus nagasaan nga mobalik, klarong ato gyud na siguro og may pagkadilatar man sa iha nga pag-abot, sumala sa pag-ekspektar sa uban, dili kapakyasan kini iyang grasya kaluoy pa. Ug atong nasayran nga kumabot na siya, literal na siya, personal siya, visible siya, makit-an, mabatian, glorious og tibok kakalibutan. Ug atong nasayran nga ang grasya sa Dios mo andam sa mga magtotoo alang niya nang maong adlaw. Kadtong mga matinumanong maghulat alang sa pag-anhi sa atong Ginoo, magatan-aw paunahan uban ang pagsalig og kalipay. Usa ka adlaw ang tagsa kada promesa nga saad sa Dios mahimong reality na mga kahigalaan. Sa pagtakop niining taknaa mga kahigalaan sa atong pagtuon, isugid nato sa atoa sa Isaiah 25:9 nga bulahan or agiingon niya dinhi makaigsunan nga behold, no? It says behold, this is our God, no? What ay laing isinggit kung maabot na kini nga takna. Aniya karon mao ning atong Dios, gihulat nato siya o ganiya na siya sa pagluwas kanato. Wow.
katahom kayo. Ang hari nagasuksok sa iyahang korona nga tunokon. Gidupa siya dito sa Kalbaryo sa cross, gibutangan siya korona nga tunokon o gisulatan sa dito sa cross. This is the King of the Jews. Makaigsunan mo bale sa Ginoong Hesus, dili na tunokon nga korona ang ibutang sa mga magtutuo o ang mga korona, mga kaigsunan, ipahamtang diya sa iya. The Savior who came as a humble servant will return as the King of Kings and Lord of Lords. Hinaut ta nga mahimong apil kita, naa kita sa tilawala sa dakong panon. Niya ato malipayon nga mo deklarar, ania karon ni ana ang Diyos nga atong gihulat. Magmaya, magkasadya, magkalipay kita tungod sa kaluwasan ni ana siya sa pagluwas kanato. Makikisigunuhan ugma atong pagatanawon kining topiko nga maong mudala nato sa pagsabot sa ang tanan relasyon sa kasuguan ug grasya. Kay naay koral nga gitukod ang Dios sa gugma. So atong pagkatanawon kini madiskubrihan nato nga dili usa ka lulan ang usa ka koral nga gitukod sa Dios sa gugma kundi iya kining protection alang sa iyang mga anak. Mga kaigalaan, atong tapuson kini sa atong pagapangampo nining taknaa sa kabuntagon, may dako gyud nga ekspresyon kalipay ang atong pagdawat sa iyang apolong mahan nga maluluyon. Salamat nga ang imuhang grasya wala lamang magapasaylo, wala lamang nagausab sa among ngalan sa among mga pabatasan, nagapreparar Ginoo sa among tibuok nga kinabuhi alang niyang adlaw ang bulahang paglaom sa pag-anhi sa among Ginoong Hesukristo. Maabot siya ingon nga hari sa mga hari Ginoo sa mga Ginoo. Tabangi ang tagsa-tagsa nga nagpatalinghog karon sa imong pulong. Imong mga anak nga pinaagi sa imong espiritu nakahimo sa pag-apil nining maong pagpamalandong o pagpamati, dili lamang igo sa pagpamati o dili sa ibog tabang mahimong matuod nga realidad ang pagpangandam di lamang sa usa ka persona nga pabati dili ban sa mga panimalay nga ni-representaran sa tagsa-tagsa. O Dios, handom nimo ang tanan makanagpakadangan sa paghinulsol ug mamaluwas. Among gikalipay ang tuuhan nga ang imong kabubuton gayod maayo mao'y matuman alang sa tanan nga naghigugma usab kanimo. Imo ginahigugma sa una. Kaya among dawaton kining maong grasya sa pagtuo sa ngalan ni Ginoong Hesus nga Ginoo personal man luluwas. Amen. Daghang salamat mga kaigalaan, mga kaigsuonan ng Dios magapakanalangin kanatong tanan. Kung pagataw ng ngalan, kung tawgon ng ngalan, listo kong dayon. Kung tinugon ng trumpeta, ang panahon tikok na, ug sa buntag mahaya gayud siya. Tigumon ng mga linuwas sa laing baybayon, kung tawgon ng ngalan, listo kong dayon. Kung pagataw ng ngalan, kung pagataw ng ngalan, kung pagataw ng ngalan, kung tawgon ng ngalan, listo kong dayon. Ang mga patay kang Kristo pagbanhawon paguna, ug ang himaya ipakita niya. Tigumon ng mga linuwas ug pagabayawon, kung tawgon ng ngalan, listo kong dayon. Kung pagataw ng ngalan, kung pagataw ng ngalan, kung pagataw ng ngalan, kung
tawgon ng ngalan listo kong dayon. Magbuhat kita sa agalon sa adlaw nga tanan, isulti ang gugma sa katauhan. Kung ang atong mga kinabuhi magapadayon, kung tawgon ng ngalan listo kong dayon. Kung pagatawgon ng ngalan, kung pagatawgon ng ngalan, kung pagatawgon ng ngalan, kung tawgon ng ngalan listo kong dayon. Kung